Ay, nasa ban si Sir Dave? Kaya ni si Dave. Para kayo 15,000 dirham. No. 15 po. What? Uy, galing ko kwarta na kasi. Wala naman ko bayad. Balik sa iya. Ako, sir, kay wala ko maglantaw. Inusinti ko ma'am, abili mo. Una akong gina. Tagay ko ato sa akong cruise loan, akong resibo. Kaya, tanawat yung resibo na ah. Natin sila itong cruise loan mo na. So mo na ni siya nga ano ma'am. Oh, Ano niya po man hindi pa? ay, dili mo ato. Ayo. May hapon po. Asa na balay ni Ma'am Gloria po? I know, ma'am. What? Mananingin din ni sa imong ano ma'am kulang sa tagapaglaom din mina ma'am. Ma'am. Kulang ako? May kulang ako. Pa naman kong bayad? Nangatwirang ka pa. Pagid siya ma'am. Ako yun na, Gloria lang, no? Taga kuan. Purok size pugwan mahayag. Uy, ako yan ha. Lara si Sir Delia. Taga pagadian mong good wala mi kaano man kay kura pud bigiingon nan ma'am. Wala ka, nganong nakakuha. Nakabayad ako, nakabayad. Murag na ay, nasa ban si Sir Dave? Nasa sa ban. Hindi totoo yan. Oh, kamo lang daw istorya ma'am. Bola lang yan. Kaya ni si Dave, bugnaw man na. Kaya ni si Dave, bugnaw man na. Ali, ma'am, storya lang mo niya, ma'am. Si Dave, nasa ba? Oh, nasa sa van. Kay dili mo kalapas ang van ng timurag lang. Napumanggo daw kay balance ma'am. Kila ang balance niya eh. Naara kay 15,000 dirham. No. Uy, nagaling ko kwarta na kasi. Wala naman kong bayad. Problema mo na yan. Lab, nagdahabag ng bungulaan ni Hinong na pa ko 15,000 yan. Ha? Kasi balance sir. Patay! Sa paglaom. Basta ko natin Oh, nag-interest na gid sir kay pila na daw siya ka month na nakabayad. Hindi magkakabay. Nagdakon ka. Anas, Sir Dave, ha? Wait lang ma'am kay mo ani, diri lang. Ato ra ko. Ano na lang diri makagira mo na. Dali ma'am. Amo ko sa inyo na bulong. Ay, nare mo kasi ma'am. What? Asa ni mo gibutang ma'am? Nare. Ang sakit. Ang sakit. Sige, ma'am. Nakuha sa ito yung resibo. Sige po, balik lang ta ma'am. Pangulat lang mi ma'am ha. Paabot lang ha. Kung pagpapitaon na rin. Naman jud ka kay resibo ma'am. Bayad na ako Balik sa iya. Ako, sir, kay wala ko maglantaw. Inusinti ko ma'am. Abili mo. Una akong gina. Tagay ko ato sa akong cruise loan. Akong resibo. Siya. Tanawat yung resibo na ah. Natin sila itong cruise loan mo na. Sinungaling ka. Oh, Ano niya pa man ning gipanon? dili mo ato ta. Okay na si Sir Dave. Hoy! Stop! Stop! Amo lang duwa magkusturya siguro ma'am. Siguro magkusturya sa suko. Dali ma'am. Dali ma'am. Si Sir. Si Sir.
Okay, so ma'am, maangyo lang ko ha, balik ko na ko every time mo hatag mo gifts mo, pakpak punta para kay ma'am. Example daw, be, pakpak daw ta. Yay! Okay, so ato ang sugdan no, kay murag kaulan no naraba dyan. Okay, so by the way, ma'am, maayong hapon pag-usap. Maayong hapon sa inyo, dali tanan, dagan kay sila. Ipakita sa camera nga, dagan kay sila. Hi! Okay, no? So, ma'am, nag-expect ba ka nga na ay maabot karon nga surprise birthday na ni mo karon? Birthday na ko ron, ma'am, pero wala dyan ko na, una-una nga na inuabot. Wala ko ko'y handa, wala dyan, ma'am. Wala dyan. Wala. Okay, no? So, ma'am, it's a prank lang tanan. Naday usa ka special nga tawo. Nga gusto mo hatag sa imo ha, o gusto mo greet sa imo og happy birthday nga sa pamagi daw ngay nani, mapa-feel daw niya iyang love para sa imo ha. Hala, kinsa ka ni ay. Okay na, so ma'am, dili na to lang kayo tungod yan na siya ipadala sa imo nga money bouquet. Palakpakan natin si ma'am. Huwag dili na kay ka na ma'am, napag-isig ipadala nga lechon package with food package also. Palakpakan natin si ma'am. Yay! O sa kanyang okasyon ma'am, no, agad ni siya. Napag-isig ipadala sa imo nga cake. Palakpakan natin si ma'am. Okay ma'am, no? So grabe, daghan jud kayo sa kadaghan namang gidalan nga delivery surprise, murag kang ma'am pa ang first time nga puno kay amo ang van karon. Palakpakan po nato sila. Okay ma'am, iuli na nako imong resibo ha. Dakdak ato ma'am, iuli na ko imong resibo. Okay ma'am, ayaw nag-awayo si Sir Dave ma'am ha, Dave. Si Sir Dave, ayaw awayo ma'am ha, kay joke ra to, isa prank ra to. Okay na, so ma'am, dili lang kay kana, asa si Ma'am An-An. Okay ma'am, please, pwede ka mata sa tubangan ma'am, kay naapoy para sa imuha. Okay, so palakpakan po na to. Money bouquet, palakpakan po na to si ma'am. Okay, yay! Okay no? Ala ning hilak, it's a tears of joy gid ni no? Okay no? So unsa man ninyong ikastorya, nana mo hint o kinsi naghatag ani karon? Wala gyud. Wala. Wala gyud ma'am. Wala jud ka kabalo kinsi naghatag. Wala ko kay Balo. Sure gid eh kay wa jud ko magdahom kay minani ni kay na murag awayono na gana ko si Deb. Tingano ka bayaron pag ako bayar ako naka-impas. Siya di pa pablihan so ginoko na ko at man lang minani. Salamat na guys naghatag ani bisag wa ko kay Balo kinsa. Okay ma'am, dili lang kay kana. Kay naapod siya gipadala sa imo. Hello. Dili lang kay kana ma'am, kay naapod siya gipadala sa imo nga letter. Akong basahon ma'am ha, kay dili na to may bala no kinsa gyud nagpadala ani. Okay, wait lang. Okay, ma'am. So, ako ang basahon ma'am ha. Dili na to may bala no kinsa gyud nagpadala ani. Dear my love. Nakinsa ka ni? My love jud siya. Lantawa ka ni ma'am. My love ma'am no? Basig na ay ka-textmate si mga Amerikano ni ba? Okay, so ako ang basahon ma'am mo na ni siya. To my Mama Gloria. Happy 67th birthday to you. Mang, manghinaot mi nga nalipay ka sa among gamay nga sorpresa para sa imuha. Sorry jud kaayo sa tanan ma, kung wala mi nakauli karon. Unsaon man jud nga busy jud kaayo mi. Mang, wish namo nimo nga good health always, dili na magpabadlong. Ug hatagan pa ka og maayong panglawas ni God. Salamat kaayo sa pag-atiman ni CJ. Asa man si CJ karon? Tapadi si Lola B. Since 1 year pa siya hangtod karon. Para sa ako amang, you are the best mama in the world. Dili na ko magdrama pa kay gaduka na kaayo ko. Katulgon ako. Pero kabalo ko nga love kaayo gyud ka. Nya mo duty pa jud ko og mama. Ayaw kalimtima nga mag-amping paminti sa imong lawas.
Og happy birthday mama, I love you. Nagmamahal imong gwapa nga anak, Char. Si Ma'am Bebeng and J.R. Morales. Palakpakan po natin silang ma'am si Sir. Okay, so kang CJ, asa si CJ karon? Napo ni siya iyaha. Iyaha ng usa ka cake dira. Birthday po niya? Atong 3. Okay, belated happy birthday, baby. Okay, so naapoy message imong mama para sa imo habi. Tapadi lang si Lola. Sa akong pinalanggang anak, CJ Morales. Belated happy birthday, dong. Manghinaot mi ni papa nimo nga magbinut-an na ka. Dili na musukol sa imong lola, okay? Mahal kaayo kanamo, dong. Kining among pagtrabaho para ni nimo og ni lola nimo. Amping mo always diha. Love, Mama Bebeng and Papa JR. Okay? Palakpakan po nato silang ma'am para sa iyahang asan. Okay, so naapag yun. Ma'am Anan? Pwede ka mo sa tubangan, ma'am? Sa akong supportive nga maguwang, Anan Kalisagan, advance happy birthday nimo. Hinaot nga na-surprise ka sa among gamayng gihatag pud sa imuha. Salamat kaayo sa pagtabang-tabang o pagbantay ni CJ. Sa pagbuhat sa mga assignment ni CJ o mga module sa una. Love you sis. Amping mo diha perme. See you soon from Bebeng and JR. Palakpakan po nato si Ma'am. Okay, so mami mo ding anak nagpadalaan ni karon si Ma'am Bebeng o si Sir JR. So ma'am, unsa man imong ikastorya sa ilaha? Diri lang ma'am kay naglantaw mo sila. Si ma'am sa una. Diri lang ma'am, naglantaw. Lingkod lang po. Opo, lingkod lang. Mahingos ako. Beng. Salamat kayo. Inyo jud kong surprise ug maayo ani. Wa jud ko kay balo. Kani habi og istorya namin GR. Mingon pag pila na gani mong edad ma? Inko 67. Di siya bibo unta mag nakauli mi. Unya di ay na natoy gapadulong. Uy daghan kayong salamat, Bibeng. GR. Daghan kayong salamat ninyo sa inyong mga suporta namo dire. O, inaot nga kamo po diya magamping mo sa inyong pagtrabaho. Kay mag-unsan na lang mi dire, wa mi trabaho, wala mo suporta. Naot mo na ko, daghan kayong salamat. Sige, dali, sige. Okay, palakpakan po natin si ma'am. Kasama si CJ. Dali, B! Ang sige istorya ni mo si mong mama. Ali, CJ! Mag-thank you kasi mong mama, Ali, B! CJ! Okay, ma'am, ikaw na lang, ma'am. Unsa mong ika-istorya sa mong igsoon po. Dali lang, ma'am, kaya naglantaw siya. Ay, Beng, daghang salamat po di ay sa imong gihatag ug sa kuha ug ilabi na og suporta. Daghan jud kay kang nasuporta sa amoa. Daghang salamat, Bing. Kay bisan tunog mo sa akong kinahanglan sa imong ha. Naagit kanunay. Daghang salamat sa imong pa-surprise. Ni mo ma, happy birthday. Naot nga hataga ka kanunay ug maayong panglawas. Ilikay ka sa mga katalagman. Okay, palakpakan po na to si ma'am. Grabe na mga luwa, diri karon. Nagbaha na gyud ang mga luwa, no? Dili na to na siya mapugngan, kay kana siya luwa na siya sa kalipay, no? Dili na siya luwa sa kaguol. Kana si ma'am, first time nimo nga ma-surprise karon sa tibuok nimong Tibok ako kinabuhi ma'am sa City na akong wow. Palakpakan po nato si ma'am. Grabe ka sweet imo ang anak ma'am, no? Og thankful pud kay mi kang ma'am Anan nga supportive po guys siya sa imuha, no? Og sa iyahang pag-umangkon. Okay, so ma'am, dili lang kay kana ma'am. Before na to, kay naman tay cake. So natay kantahan ka na mo og happy birthday tas i-blow na to ang candle nimo ma'am. But before that, naami harana para sa imuha.
gihatag na mo sa amo ang singer. So kung yung gista tong gusto mo sayaw kang ma'am, pwede na to siya sayawan. Okay? Akong ihatag sa amo ang singer. Ay, masayaw? Sa buhay ko ito, tanging pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit na sandali kita ay mamasdan, ligaya'y tila ba walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din, kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay madarapa, minsan di na'y luluha, di ka na maninimlim. Pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, alagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay ko ito, pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan mo na. Sana'y di na magising kung nangangarap man din, kung ang buhay namang kulay ang tatahakin. Minsan ay madarapa, minsan di na'y luluha, di ka na maninimtim. Pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo may gagabay sa'yo. Ang alay ko ito, pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan ko na. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay ko itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo.
ko, buhay na kay ganda. Pangarap ko na makamtan ko na. Pangarap ko na makamtan ko na. Alright, palakpakan po na to balik si ma'am. Wow, grabe yun. Sampang naglantaw gid mi sa nagsudong mi sa inyo ganina nga nanayaw mo ma'am. Grabe gid ma-feel po na mo maskin ako kay lakon ko maglantaw. No, so dili na to gid na mapugnan di kana siya. Grabe gid ang love nagpatigbabaw sa matag usa sa atuan. Okay, so ma'am kay naman tay cake. Atuan na siyang dagkutan ng kandila tapos i-blow ni mo ma'am dayon kantahan ka na mo happy birthday, okay? Okay, so tapok lang ta diri tanan kay para ma-appeal to sa video para dili na iana. O CJ, birthday ni mo karon unsa man nimo ang birthday wish para sa imong adlaw nga natawhan karon ma'am? Oh, akong iwes, akong adlaw tawhan karon. Ako lang panginauton nga daghan pang mga katuigan nga maabot sa akong kinabuhi. Aron sila na makasudon pa ko sa akong mga anak, labi na sa akong mga apo. Ug labi na gyud sa naghatag nini nga gi-surprise ko nilag maayo. Daghang kayo salamat Beng GR. Wa gyud makalabaw. Kini akong paghilak dili ni ingon nga kagulaan ko nalipay jud kong maayo sukad sa akong kinabuhi karon pa nahitabo. Okay. Salamat kaayo. Okay, B, ikaw B, unsa man imong birthday wish? Salamat. Salamat kayo. Salamat ma. Okay, so dili siya. So dungan na lang mo blow ni Lola. Sige na. Sige, blow mo. 1, 2, 3. Happy birthday! Okay, happy birthday! Kanta na to si ma'am. Alright! 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday pag-usap ma'am no. Salamat kaayo sa tanang presensya ninyo karong hapuna nga apil sab mi nga nakigsugulog sa birthday sa adlaw nga natawhan ni ma'am ug kang CJ. Okay CJ, dili lang kay kanay mo ha B. Okay ma'am, panuhog kong hawid. Okay B, try to og bunot ng happy birthday B ug sinading ha karon. Hala, sa kana. Hala, happy birthday! Tabangi! Hala, taasa, anoy! Hala, dagana, anoy! Dagana, anoy! Sige, paspasin din! Sige, yan! 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday! Hala, ka, taasa, ay! Yeah! Palakpakan mo natin si PJ! Dili lang kay pakbik ang gwapag sa mama ni mo, B. Napagibay pa money, napagibay pa kwarta. Sa unsa man mo ikastorya sa imong mama, B. B, naglantay mo mama, dari B, oh. Okay, dili lang ka mag-mic. Sige, dili lang mag-mic.
Si Bibing, Beng, ikaw lang, mo sabot sa imong anak, Bing. Okay, dili gid siya pero okay ra na dili na mo siya pugson kay I know kabalo mi nga maski dili sa pulong pero in reality sa iyang heart love you kay niya iyang parents po no. Okay, so ma'am, once again happy birthday sa imuha ug happy birthday baby CJ no. Okay, so ma'am, salamat jud kayo, salamat kay sa tanang tawo nga naging karon nga nakiksigulog pod sa adlaw nga natawhan ni ma'am karon. So dili lang kay kana ma'am as everything surprises. Na po may birthday wish para sa imuha. Okay, so ang birthday wish para sa imuha ma'am is we declare, we are not hoping kay lahi nang maglaom ta kaysa mag-declare ta no. We declare nga more birthdays to come nga moabot sa imong kinabuhi ma'am nga sunod-sunod pa nga katuigan mag-usa na mo sa imuhang anak ug makauli na to silang ma'am bebeng dinhi no. Og dili lang kay kana based sa akong observation ma'am, ang inyong family is full of love gyud. Nga mo na pinaka-importante gyud nga ang atuang pamilya dapat naghugpong gyud pinaagi sa gugma, no? Mo na pinaka-the best gyud kayo nga family niya. Kabalo ko nga si Ma'am Anan pod, salamat sa kayo ma'am sa pag-atiman sa imuhang mama, no? Nga siya ikaw may kaabag-abag yun sa imuhang mama dinhi. O kana siya grabe ko kabalo ko nga ang inyong pagbati matag usa dili gyud na matupnan ug unsa ang inyong gugma nga napatigbabaw sa inyong kinabuhi no. O gana lang ma'am, daghan kayong salamat sa tanan. Salamat, thank you so much po kang Ma'am Bebeng o Sir JR all the way from Poblacion, Carmen, Cebu City. Palakpakan po nato silang ma'am si Sir. Okay, so ma'am, okay lang ka? Babay ka tapos flying kiss sa camera ma'am. Babay po. Flying kiss. Ikaw sa, kamusta ma'am? Bye-bye! Flying kiss. Kamusta sir ma'am? Ma'am, thank you so much